Usa ka pulis ang akong bana nga may pagkahambugero. Mag-inisog kunuhay kay pulis pero talawan dahil giahak. Naglibog ko kung ano na pulis ni siya, uy. Pero aro inyo kayong masabta ng akong istorya, no? Ing anion ko anis pagsugod. Katahon ko ning kanta sa kong amigo nga pulis be. Si Gili Dilmar, amigo ito ng pulis karon. Ni Milarga Saudi, ang kanta sa be. Ano yan? Ang dalaga kong gulang na, ang iyang pagpanagaya-iya, sa kalipay karon inayran, way lunok naguga na lamang, magmahay ka man una nang, naiwit ka nagyud sa buhilaman, sa taas nga budbud ni tatay, kalipay sa gabi nga tanan, isalikway ka ng imong pagsalimuan, kay atong humpayon ang imong kagulanan. Tanawa si tatay naghigda sa lantay, si tatay dula o kunya pagbudbud mong deha. Kiniraba si nanay ko, may along sa paa, kapit sa ibabaw aduna, usab siya'y dakong samad, o yun ang iyang porma, daw na igo sa atsa, nakakita siyag karambula, ug sa ubos Salamat kay nahuman nagkitaw ka. Mando. Nagsika lang yung kanta-kanta diha. Waday kay duty? Di over na ako dahil mga relax sa taon ko trabaho, kada ko trabaho, kinahanglan sa tagpahuway, kinahanglan sa tag-igong resistensya, di ba na basta-basta trabaho sa usa ka pulis taon, you know na. Hilom di ay, you know. Panglaban na nga to. Ha? Paita. Paghuway ganita. Kung doon na tayo igo ko laban. Kay nakapahuway. Nakapahuway naman ka. Unsa pa may kipaabot ni mo? Nagkanta-kanta naman ka. Human nakagkanta. Paglaba. Yes, tinuod na. Katakanta ko. Akong gi-enhance ang ako ang voice quality. Hilom di ay. Bisag mo ora ginaimong tingog, i-enhance pag yun mo. Oh, panglaban na dito kay mangumpra pa ko. Lagi. Magtigom sa kong igong ko subi kay bida. Imuro akong giluya gabi. Grabe kay ka. Hala no, naluya ka ato. Usara ka raw, naluya ka. Usak raw? Isaba, uy. Usak raw, maluya ka? Isaba, oy. Ning kamot na may kag-imo. Naluya pa ka atong gabiha gumuyahan mo. Ako manupasang ilan. Ikay na ning kamot ang imo, oy. Probida. Mapita magtigom kung gustong taon. Puna na ito orang gabi. Tuluon to crowd. Sus ka but Ay, paling mo itong imo, ha? Ay, hunahuna lang kadako ni mo. Ikaw ba? Lang. Ako, maluya ng imo. Mabaw magitag am-am. Kay dali na kay mangluod. Paglaban na dito, mas luya ni Mauron. Ay, sa wahay. O, lagi! Kuskus, piga. Kuskus, piga. Ay, pulis tayo niya. Ibon mo itong labandiro. Ay, paita biyani. Mando! Ah! Pagdali ni Mando! Oy, Tintin, maroon ako maroon silingang ang bata. Nay! Diyan ako sa iyo, day, Tintin! Nay, Mando, pagdali, Noy. Kay, Nay, nagurimentado sa eskina, Noy. Pagdali, dayon. Aha, ha? Nay, nagurimentado sa eskina. Iso kayo. Asa ko no naka. Asa na ko no sandik, Noy. Papasagdi lang na, day, ba? Mapulaan na. Pulis ko ka ni Mando. Imo ginang atuon. Para ba dito silang tutsi? Kisa, Tutski? Imong asawa, God. Wala ka kaya sa imong asawa? Has, Tutski! Pinang ano ko taon? Mamumpram ko rito siya sa skina niya tuwa siya dito? Ato dayon, Noy. Pulis ko ka, God. Isugod ka. Ay, isugoy, matra. Nagumiltado rin siya, be. Aribe! O lagi, ato dayon. Kinsa Isob ya? Magkausar ang Isob ya? Gusto mong patay? Kinsa Isob? Gawa siya kinsa Isob ya, ha? Hala, na si Mando Pulis. Pagyada ninyo, pagyada ninyo. Sige, sibog mo. Bebe, ay mo padol ya. Pagi ako. Pagyada yun. Pagi ako.
Si Mando Pulis. Salamat. Nagi Pulis. Patay ko nin kormentado. Asa yung mitado, be? Asa? Patay. Asa ng litsing dako? Patay ni Hala, Pulis. kana ba noy ni? Kinsay na kurbitado! Kana noy mandoog ka nang nasa dapli, nag-inom og tubig. Nag-inom og tubig hughug ba? Kadang tagpiso. bida, no? Yama, try. Inom pagtubig. Di na lang mo hawi mo doon. Ako rin bahala ni. Hoy, ikaw! Merkado ka! Oh, ano man? Patigbas ka? Uy, may kasi. Patigbas ka? Ay, ayaw kumpiyansa ni Mando. Ay, ba kay na iyang pinuti. Nung konsulting dag, pinuti, bida sa di boy. Kaya na ni mo ni Mando. Hindi ahak na. Mura, kakuyapon. Ala na sa paingon nato ni Mando. Sabat ako ni Mando. Ay, kubiyain ay. Dahak na bataan, gibiyahan, balur ko. Hoy, sama ka? Ha? Ha? Palaga? Ha? Woy, palago. Palaga ba? Kisay na yung palago. Usama ka? Pulis ka? Oo, pulis ako ko. Kanya pulis, unsa man, ha? Unsa man? Kuan, di-off na ako, di-off. Marikan! Agay! Bida magisi na yung uniforme na. Wag ko'y labo to magisi na. Unsa man? Dakpon ko ni mo, ha? Dakpon ko! Ingon ko! Lagi, hap? Tarong, hap? Ay, masama tayo na. Doay itar ba tayo na nabag-um? Di kayo masamban ka lang. Maputol ko yung uni mo, ani. Purbida sa dinoon. Ginoo ko, kakuyapo naman dinoon ko. Boy, ina akong bala! Uy! Sa! Katulad Day? kuyapan ka lagi, magaling mo. Dito sa kigang. Pusasin na yun na! May kinakuyapan pa na! Pusasin na yun ninyo! Sa ilo ata ko, sir. Nadalang ko sa akong problema. Opi pa ko kuyapin mong kanahan na ka. Kaul ko kindi kay saka ko kabuhi. Samar mo gamay, tawa. Asa, samad ni mo, sir. Hindi. Hindi. Wa man lagi. Hindi di ay, ha? Iban iran gali din ako, tanawaw! Ikaw kanahan na ka? Patyon ko din sa nervyos, ha? Teka, liro ay, Aray, sa ilo ata ko, sir. Nadalang ko sa akong problema. Ako na naglagot ko. Sa problema? Nagurmentado ko. Anong remetado mo ka sa problema ni mo? Wa mo patirtira sa kong asawa gabi ikot. Dili ka pa zero yung remetado ka, probida sa no, Aray, sakit na, sir. Ay, ikaw may dili patirtira, sir. Lalim ba? Hindi ka pa zero sa mga asawa pagitag lain eh, nagkalang nilo niya. Wa na mong mga buring ko, sir. Ha? Quarantine. Quarantine sa imong mata, quarantine ko taon. Wala may COVID. Naon lang nimo nga ang nabilin COVID, imuhan lang naon. Mando. Day. Dali na, mangulit na ta. Kaniya, day. Tilawon ko ning kanahang dako. Dali na lagi ba? Bida sa di mo Oo, ay. surti ka ha, na ako kasawa. Wapa, pulis ko! Bida, ay kung ing na ato sunod ha, kasabot ka, ayaw ha! Oo, sir. Ingon anak katalawan nga akong bana nga usa ka pulis. Ako nalay mauwaw kay usahay makadungog og istorya nga ako kunong bana pulis unta pero puting itlog. Mga usa kay kayon anak dito mi sa pier, may gihatod mi nga usa sa among suod kaayo, among gipasakay og barko ang among kaila unya. Bye Lenny, balik-balik niya ha. Bye-bye, amping mo. Talagang hinit kayo duty para ba ko? Oo, lagi-lagi, tada. Ay, ala, naay nagbagay. Unsa ko no? Naunsa ron? Nagkagubot ng mga tao, ano na? Hala, mandutan awa, may nagsukmagay ay. Uy, hala. May nagsukmagay. Sukmagay yun, talaga tuwa na yun, pulis mo ka. Karka nang magdag ko kaglawas gang, hindi ko silbi anak gang. Kasi di magsilbi yung pulis ka. Magipanumpaan ka, ato uwang ato katalawan ni mo, oy. Sagdila na siya mahumadar na. Usay ba kuman? Lakaw ato uwang ato kay pulis ka para usaka ng ranggo ni mo, lakaw na yun. Gundar na sila kam, gundar na ayaw lang kang. Kunin mo man doy. Ako'y ato Usay uwang. istorya bagay, ikaw may mo anto dito. O talawan man ka, pulis man unta ka. Puti ka itlog. Usay itlog. Ako dalawan, yawar pagkito di ka. Di alam kam. Da, naisuri kang hanggawa ka. Oh, uy, may balik ang kanahan. Hoy! Wala
balik pa ka ba makakaabot dito? Kuan kining ang nagsigig linayugay day ang katong mga kontrol hug dagat. Ha? Unya? Ako na kay nanas tubig. Nanagat ang duha. Ha? Dagat. Niko pruto. Wala ko labot na. Sa Coast Guard na. Kakito sa Coast Guard. Ako'y nakonsumisyon sa kong bana na uwaw kay ko aning iyang kabuang. Ug gusto na kong parisayno na lang siya sa pagkapulis kay mauwaw man ko sa mga sulti-sulti sa mga tao. Nga pulis ko no pero way ayo talawan, barug ray gaayo. May lang mo dawat og sweldo. Ug tungod sa akong kakonsumisyon, murag nasakit ko, mao nagpatan-aw kog mananambal nga amo ra sang silingan. Unya, Oy, Sir Armando. Mando iko. Mando. Mando, ang pulis nga po tagitlok. di ano na mando. Hastang albularyo nahibaw na nga puti kag itlog. Ay, tuwa na ako kay chismis na. Iyo sa may ato ha. Magpatambal ka man to. Ay, ako asawa ako. Dili ako. Ako ang asawa. Ba? Mrs. O sa may problema na to. Kuan lagi ko oy kini akong insomnia. Ay, insomnia? Ganong na insomnia man ka? Di man ko makatug. Ingko. Ganong di ka man makatog? Sige ko na una sa problema. O sa may imong problema ha? Kini akong sakit kanang ingko, kining insomnia. Ganong na insomnia ka man? Wala gyud ko itog. Ano wa man kay tog? Tungod sa pagsigid ako kunahuna sa problema. O sa may problema nimo? Kini lagi akong insomnia, balik-balik mataan na istorya. Sige, nakasabot ako. Nasakit kag insomnia, di ka makatog. O di ka makatog, tungkol kay magsigig huna-huna sa imong problema. O ang imong problema, ang imong sakit na insomnia. Okay. Sa'yo na. Aron mawalang imong insomnia na ako ipainom ni mo, ha? Na gani sa dahon nga utot-utot. Inari kaduha sa usa ka adlaw. Usag niya, inigmata ni mo ang usa dayong katug ni mo. Inigtuman ni mo, ane, dili na dyan ka makahinomdom sa imong problema. Ug makatug ka na. Ug una, mawa na ang imong insomnia. Maura ni sulbad. Malimot na ka sa imong problema. Dili na ka makahinomdom. Ug makatug ka na. O mamaayo ka na sa imong insomnia. Para unsa man ning tambalain ko? Para nas amnesia. Wala nga amnesia mo para. Ang ano man eh? Kuan kang, okay na na kang. Nayon kasi mong sakit gid sumya. Kaya na naman kay amnesia. Ilam dyan. Karihas naman sa mananambal, mga wamoy buot, mga wamoy ayo. Pe! RMN. Wala ko tumara ang tambal nga gihatag sa mananambal. Tiyo mo'y mamaayo man to ko sa sakit nga insomnia pero maamnesia masad ko. Pagkaway klaro gyud. Unya. Mando, Day. nahibaw ba ka? Ikaw mo'y nakaingon nga nung nasakit ko. Ha? Ang ano ako, gutaon ka? Kundi pa tungod anak imong pagkatalawan, di ko maproblema. Ikaw kuno'y makadungog pirmi og mga istorya sa itong mga silingan, makatuog ba ka? Ang ano ko sa istorya nila? Kana imong pagkaputing itlog. Kita din sila, ha? Pwede ay, binuangan pag yun mong istorya. Ay, awa ka unsa na ha. Kanang imong pagkatalawan mo na hinungdan. Ha? Mo na hinungdan nga gitawag kan lang putik itlog. Pulis gud ka. Unyag na mag-away mo kike ka. Pagkauwa mo lang ka o si imong serbisyo eh. Ako pa nimo no, may pagmurisahin ka na imong trabaho. Ha? May pagmagmanicurista na lang ka. Bayad ko? Pwes, aron dili ka ingno nila nga putik kag itlog, ipakita nila kung unsa ka kaisog gamit ang imong pagkapulis. Gang! Murag sakto ako asawa na. Pulis ko. Madlok-adlok ako. Pakita na ako ang akong pagkapulis. Ipakita na ako ang iso ko. Pasok-pasok eh. Iso ko! Pasok-pasok na saan. Iso ko! Pwede.
Hold up, ni. Hiyamat ra. Kabayo nung dag timing doy. Ay nalagpalag na. Ay nalagpalag. Abi ni mo yung korelo. Imong kita ka. Huwag ka na uban mo mga alas. Awa ka may bawa. Kinsa di mo gi-hold up. Pulis ni. Ano magpulis ka, madlo ko. Gahapon ka ni. Taga-NBI man ganito ako i-hold up. Ikaw pulis ka na. NBI mo gi-hold up gapon? Ano? Ato ko sa adlaw, Vice Mayor to. Huwag kong sulti. Kabiyat sa dali mo. Ambi nang imong mga kwarta o alas. Hasta ni mong relo. Huwag ka nang imong pusil. Pulis makaka. Ay, nag-apil ako po silo. Kaya di man ako, subirno man eh. Ay, pagbuot ka dili ko may hold upper. Mao ba di ay? Sorry. Ambi na yun. Ay, tawag ang magdada ka kaldero, nulis ka. Ano man, buot ka. Sorry. Ambi na yun. Ginoo ko ni mo, Mando! Kasayan na lang ko, gang. Hanggaw ka! Hasta imong service pistol, gikuha pa sold upper! Patay ka na ni Mando, kay siguro yung makabayad yung ka ato! Gang! Mao ni akong problema kay siguro yung pabayron akong bana atong iyang service pistol. Unya ambot og dili baka ni siya mapreso no? Unsa ang kumantaw ni siya? Uy, unsa may akong buhaton ani niya? Unsa man og kamo ang pasultihon? Tutsi. Ate Pres! Okay, ang schedule ato karadlaw galyat. Si Inday Tutsi. Tutsi. Kinis Tutsi, Ate Pres. Ang bana, police, pero talawada siyang bana eh. Talawan kay Ate Pres. Ang pulis? Ang pulis nga si Kuan. Talawan kayo. Grabe kayo. Anday mga Away? away-away. Di gyud oy. Iyan lang dihagi ka usa nga gikwilyuhan sa ato nagirmitado. Iyang asawa may kaluwas niya. Budalan mo siya asawa. Kuyapan. Doy. Nya di ka usa nga gina siya asawa. Pag-isog di isog yun. Isog. Dahil ka usa nga dito sa spear kay gatod. Sumbagay itong mga katong mga tigkarga to, kargador. Nya. Nya iyatang duolon natagak maskuan. Natagak man dito sa dagat. Murag gi kaluyan sa si Ate Pres kay mga isog dagko kay itong tao mga kargador. Kulata natagak sa dagat, balik siya sa agi sa day. Natagak sila sa dagat. Nya kuha na rito, awangan siya sa Coast Guard na, di na ako. Coast Guard na, Sa Coast Guard na. Sa Coast Guard na. Kasi Coast Guard mo yung bisang inland. Karon ang katapusan, gitulis siya. Duklo na kung tao siya, tulis siya, gidamag kaldero. Doy. Mga itong pag-uli niya sa bay, siya, uli, gano'n na yung maunay, talabuan ko kay siya. Sayang na ko, day. Undang na ko. Undang niya siya. May paimaguan siya, tanod. Kuan ka nang mamdikyorista. Higing na siya, manikristan. Luya po taon. Luya tao niya, bando eh. Sige na, may na, oy, di magkakitag away, di magkakitag gubo. Ikaw rin sa daan niya gatudlo totske, nga talawa na imong bana. Kay iya palabo na ti Pres. Doy. Pulis siya palabo, taon. Di, magunaw na yung Ang yan, ang asawa na lang magpulis. May Niya pana. magkuha na lang ka ng ari na lang sabay ang yang bana. Bam! Unsay basa na to niya, be? Diyan sa Bible nga, pulis, talawan, be. Unsay kuan, unsay yang pakunta na dihalan. Pulis, talawan. Saom ni niya ang bana, talawan mo kini. Resign lang ko siya, o yun sila imay mo. Nadapag yun ay ang service pistol at Pres. Ay, Itong sa gobyerno, kabayad yun sila to. Saom nga. Okay, kuan man na government issued man na siya, di ba? Barato naman ang pistola. Na may pistola nga barato ba na itag na mga ibutan na to 22,000. Pwede naman niya. Iyahan ko ano, pero ang kanang mga original po, aka na ba na inimim raman ang gipanggamit ron sa ato mga pulisan. Kaya ato katong mga original yun nga 1911 katong 45 yun pistol tag ko ato 70 90 mil. So ito si Bro Jewel anak kay armas ni Bro Jewel Binse diya sa Aqua sa Ben Aqua or tulis-tulisan niya din ang puro to
daghang armas. So ito si Bro Joel ng mga pistola, Ate Pres ka ng mga 1911 bro, mga 70, 80 no? Ana no? 1911 nga 45 pistol. Mga ana, di ba? Ha? Mahal lagi. Bambina, dili Ba, na, ari dili ba? na. Di Abi ni na mo biblia gulyat. lagi. Abi ni mo gulyat kung ang tinuod gani siya nga tinuod yun ang istorya nga pulisya. Oh, doon naman ay mga training nga. Nakinga kung ano na pulis siya nga talawan man. Dili, kato pag-training nila, pa sa kontra. Kung ano man to. Actual na, nga tinudanay naman na, tinudanay. makatak na. Siya. Sakto tayo mong ingon gulyat nga ang asawa na lang magpulis ang mauna kay kadaghan ang mga hitabo nga hapit siya mahug sa kanang kakuyaw, hapit siya mahug sa kamatayon. Ang asawa may ni karate. Malagi na niya, ang banalan ko no, sa parlor. Magmanicurista. Kadito Sao kay na latay lang. guide gamay ha. Matthew 28 verse 18. Miiduol si Jesus kanila og niingon, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. So, ang kining akong ibasa karon umbot pasabot ni ini nga wa ragyud tay laeng kadangpan. Wa na gyud. Oh, kay naarabay gisulti po rin ni Jesus sa lain nga verse nga kung wa ako wala kamoy mahimo. Mao na. Karon og inuntang punga og sa produktihon pa kay tao raman ta mao nagting talawan siya. Parisay na lang na. Ang asawa mi Sinderlan. Ang asawa mi Sinder. Parisay na lang ng misis. Kung mao nang imong bana nga pulis kung mapay gi-hold up, gidang kwarta, gidang alas, gidapang pusil, parisay na lang na. Pila ba ka tuig mong pila ba ka tuig ang serbisyo nimo? Di ba ang pulis gulyat tinuod na nag-ingon ko maabot no kag 20 years, bala ba tanon pa ka pwede na ka mo resign, pwede na ka mo retire. Ba? Kompleto ng 20? benefits. Dili ko sigurado ha. Pila naman siya sa katuig sa serbisyo, ma'am. Panalitan na kabutan siya 20 plus. Tinuod ako na dunggan nga kompleto ng benefits 100%. Parisay na lang na. Sa idon lang. Oo. Bro, Pamuhay na lang mong manok niya o di ba baboy wa po may kontra. Ang kanang manok, ma'am, pa-practice niya ang pusil-pusil kay permiso na siya. Ayaw atong manok nga isog kayo nga hastang iro mahadlok ka ato postas pikas. Bitaw ma'am, bitaw ma'am. Kay pananglitan o ingunaan ang kinaiya sa imong bana, wa gyud mahimo, di gyud mo modelanto siyang pagkapulis. May bawa ano niyan sa nga wa day siya nahimo. Ya ikaw mo itig karate ug naa say kontra ikita. Nya may bawa na. May giwa sa imbestigahan sila kadagkuan natin pres no nganong Bitaw. na ang pulis hold up ang pulis man siya. Ang pulis ang daang pusil. Paresay na lang na ma'am, ug mauna. Mao good. Okay, siya maningon ng morosay ko. Sa iba ko niyang siya noon may mapatyan. May Matiti, kanilang oo. hold up siya ate pres kay wa siya dunggaba, wa siya patya. Mao na. Oo. Paresay na lang na og pangitan lang lain trabaho nga kanili siya makuyawan. Mao man gyapon wa man siya mahimo kay og mato pa nga tipre sila ikaw may kursunada kay ay maayo ikaw na lang pulis para modelanto mo. Oh, kay og sa kuan pa kanang og sa kang anintiban pa wala may kaisog og buray gahi wala mahimo no og mingon ka nga pasigihon mo na siyang pulis unya simba ko siya mo hipat yan unsa man ka malipay ka na kon kay pananglitan na bati preso pananglitan o kanang dili kompleto pa yung serbisyo dili man sa ka-avail sa mga benefits at pres dili man sa ka-avail mas maipag para sa ino na lang nimo kay usap tinuod ba itong hasta itong ulda pero tapos na nagtakob sa kaldero yung pospos ang kaldero ang polis kalain sa tanaw no libinag ari siya ibutang diri sa publiko ares sa telwa sa syudad yung mag-traffic sa inanaw daga mga tao makita niya uy yun ang pulis gi-hold up pating uwawa di ba o timang-timang nga lamang o dili na siya ganahan parisay na lang kaysa magkonsumisyon ka na imong bala perme ha o salamat sa magpadagat itong tuluman noon Kung ako ang puzzle,